Laaya pa diri sa terminal eh. Wa may pasahero. Dahigda sa dali kadalay be. Ay, kamingaw. Wala pagid nahalin ako pahumot ba? Humot ba tayo ni? Ay, sakto. Napidiskarte para mahalin. Uy, sakto. Naitaon higda sa motor. Akong duulol. Ano sa man eh? Binuang man eh. Boss, pahumot boss. Nga nang diri man eh mag-express sa motor. Dapat diri sa lawas. Daw, ano sa man eh pamot? Pamot mo nga Sige boss, kana boss. Spray ko si mo lawas boss. Sige boss, palibot boss. Okay, spray jud boss. Pamot man na eh. Oo boss, humot kay na boss. 300 na boss. Uy, ano sa 300? Binuang. Isod pod, imo pa nang ibalik. Daghan na kay nakuha oh. Be, 300 boss. Wala na yung palit ana. Kada ibana na oh. Matay, binuang man yung trabaho eh. Binubos man eh. Pandamay man yung aglawan eh. Huwag tayo income. Salamat boss. Basta gusto pag isa boss, napadre. Hindi ako. Layas na eh. Kasi mapatay pa tayo diri ron. Ang dami ng tuhana. Ang mugos man. Gusaan eh.